Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Yay! Cellphone yung daddy pick to yung bakting. Lakaw si daddy nga wag yung cellphone. Yay, tiguan na gyud. Kung tubagon ba? Si mami nga nawag. Hello? Planuhon na to ang atong pagpanulis. Si planuhon magpanulis. Ito, This is daddy pick to Yang ko anak. Kisam ka. Animal. Batan-o na nagtubag na ko og di si Pito. May anak na si Pito. Uy, paya. Wadi ka magluto kanon, Glintoy. Wa. Pero ka? Ha? Ay kong minalito ha? Pagluto nito. Kay may da akong sudan. O di na ko. Tapunan na sa mo eh. Oh. Paano? Oh, baya, nahibilin lang ng akong cellphone. Oh. Bili kayo. Nawagan niya mo. Ingon siya. Planuhon na tong atong pagpanulis. Ubo ka. Ubo ka sa. Sakpa ka, dad. Mura kong G-Buds na. No list na ka. Unsa? Ay, tudisa na ka, daddy. Mao na nga gibugan ka ni mami. Shhh! Pita ni mo. Ay, patakag tabi ha? Pagkagtabi, kinawag niyo, be. Ha? No, nasa yung phone ba ko? Angan kay Boss Lot. Ah, di ka nag-prank ka itong nanawag. Giprank lang ka, Glintoy. Asa ka, prank? Wala, dulur. Ay, nga naman na po. Wala mo anis Aubrey. Diyang nakatugo. Oh, wa man agap ito. Ngano kang wa na siyang pakita lala, no? Na ako may pangutan-on, anak. Wa ako mahibaw kung ano. Sugat na nakagawas ng ospital, wa na siya manhilala. Ay, pasagdil lang ay kay muadto kog butika, magpalit kog akong maintenance. Hapito na ako sa ila. Murag, talain ra ba to sa Aubrey lala, nga akong giingnan dili na kumuskoyla? Aw, kung mauna, aron dili na malain mo sa obre agapito. Padayon lang sa pag-eskwela. Di na lagi kumuskoyla, Lola Dolor. Kay giingnan akong patyon ko ni Clinton. Uy, Isu kinas Clintoy. ahay, napiktahan yung kas gibahad atong malditong klintoy. Hadlo kong mamatay lala. Hadlo kong way mo bantay nimo, wan ay mo atiman nimo. Oh, agapito. boss. Nanawag ka, boss? Nanawag ka? O Pito, ang imong anak ang nagkatubag. May anak na ka. Doon na, boss, doon na. Wa malagi ka musulti na mo na. Awa po ka mangutana. Bidas ni mo. Sa may poong si mong anak. Na diretso ba na kong sulti nga planuhon na to ang pagpanulis? Medyo nalaing na kong anak, boss. Isudyaan ko sa... Isudyaan ko, boss. Buwangay. Bawi. Pangita, grason nga di kasudyaan. Ako bitang gingnan, boss, nga giprank lang siya. Giprank ka. Oo, uso mo ng prank, boss. Ako gingnan. Maramang bituo. Unya. Kiring, boss, unsa man? Si plano ni mo, muwana ako ni mo. Ayaw lang sa karon. Kay di ako'y mga bisita. Ano lagi bisita? Manawag lang ko nimo ha. Kano sa man, boss? Kano sa man? Ay manawag lagi ko nimo bago pagay kong gasulti. Oo, Di ka ma-high blood mata nimo. Lagi, boss. Apan siguro alang ha. Nga dili na ang imong anak ang magkatubag. Agapito, dito ko sa ilang bay ni obre, ni hapit ko. Unya lala. Mingaw man laging ilang bay. Unsa? Hain siya lala. Ay, ambot ni mo ay pilit mo baba ni mo ay.
Matod pa sa akong gipangutan na nagdako og dakong bags obre. Mura wag nilarga. Asa man siya milarga lala? Wa man pud mahibaw tong duol sa ilang bahay kung asa siya malarga. Duhan naman kuno kaadlaw nga mingaw ng ilang bahay. Asa de kas ubri lala no? Clintoy. Clinkoy. Clintoy anak. Tanawa kung sa ring akong gida. Tanawa. Sama, Tanawa sa tanawa. buwa mo din oy. Unong sa napagduwa ni mo ng cellphone ba? Isambok bud. Palituha gining akong anak. Uy. Liwat mo. Ayan na. Usang orasa ka diya maman. Anang imong giduwa. Usa man duwa ba? ML, ay samok na nagpig. Pulyan mo eh. What's her name? Not too very ordinary. There's her name, but who's to blame for a love that wouldn't bloom for the heart never fade into like a love melody that everyone sings. That away the words rhyme in the sentence. Ay, gilaay naman ko. Bayo dinis bayo. Oy, ay katawa lala. Asa man tabangan tika? Bumpay di ta ka-timing, katawa sa ka. Lala, Bilang ikaw dito nga akong nabati nga may kanta mo sa ya, ako lang tong gimao-mao lang. Kay gilaay ko, maong Bantog. nagkatakanta ko. bantog ra. Ay, ragdi lang apo ay. Kay kung hingpit ka na ang mamaayo no. Mahimo na kang makagawas din hey. Makasuroy-suroy ka na. Sugot ka, sugot ka. Nga unsa man mo kanta ka? Mangita kong trabaho. Unsa? Tasan ba yung kita tingog? Boss. I'm here. Ni anak ko. Lingkod, Victor, lingkod. Hindi, Lingkod ay pagyaka. hindi mo lingkod ko, boss. Mo lingkod ko. Salamat kayo, boss. Salamat kayo. Kinsa to'y imong prospect nga tulison. Ang bagong nag-open nga jewelry store, boss. Asa man ang dapita? Sa UB. Yube. Uptown, boss. Nakugiskulahan buhang nga ka. Nay, sige. Ato na to ang dapit aron natong buhatan og plano. Kung unsaon kini nato sa pagtulis, pito. Unsa goy mangita ka trabaho? Aron makatabang ko nimo lala. Luoy ko nimo. Tiguang na ka. Unya, maglabada pa ka. Gibudak mang tigawang. Ay, sige, batanon. Ay, apo ko. Pasag dilag tigawang god kay makaya pa man ako ang pagpanglabada ba? Maluoy lagi ko nimo lala. O nya maluoy man pud ko nimo apo. Dako naman ko lala. Dako ka na? Ay, agapito ana. Paminaw ako ha. Minaw ako. Kung mangita kag trabaho. Unsa man sang trabaho ang imong masudlan nga gamay ra mong kagrado? Ngano di ay lala? Kanang uban diha nga naitrabaho. Ang uban nga wa man gani na sila katiwas og eskwela sa elementary. Nakakwarta man gyapon sila. Nakakwarta lagi, pero munas ginhawa ang klases ilang trabaho. Kapoy o bugat ng trabaho nga nasudlan. Sa dilag bugat. Kaya raman na ako lala dulor. Asa na ang imong gipasabot, Pito? Huwag ka kita ng jewelry store, boss. Kalawa, boss. Kanang atban. Oh,
Ang kilid ana nay Ujirax pulburon. Bigas bahin. Ah. Ang atbang ana. Aw, dako Ang atbang putsiruhan. Nay putsiruhan. Lain sana ka ng gaspikas Alduin Chicharon. Oh, Alduin si Charon. Nasa. Kala. Kita ka boss? Kana, Kita ka, kana boss? siya, kana. Muna. Ang tapad ana, O, lagi. Aquarius Water Refilling Station. Nabuang, nabuang ka na pikto. Doon naman ang pulis. Police station. Si Boss Baya, mura ba kag just now? Sayo na kina, boss, sayo. Unsan sayo na? Tanaw boss. Tatag na ka boss ha? Ingon, ini boss. Paminaw. Bate. Dili ko ganahan na apo ko. Ngano man lala dolor? Unsay maninda ka. Mahadlok ka man ganing magawas-gawas tungod atong klintoy. Adto mo kasulayo maninda lala. Dili man dinis dool sa atong dapet. Nyaw sa may imong itinda. Kanang lutuon imong bingka. Ako na'y musuroy ana. Ako na'y maninda ana. Ug ikaw, pundo na lang ka dinis bahay. Ganahan ka maninda. O lala dolor. Aw, first kitang duhang maninda, Agapito. Kitang luha lala dolor. Oh, Agapito, kita. Tungod kay simbako, magkasugat ang inyong daan atong klintoy. Ha, dili na ko makatugot nga mahilabtan ka pa ni bisan kinsa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!